Kita ko trabaho. Ang imong gi adto-adto ko boss ug imo pang gitabang nako dire murag balipay pa ko. Di na buhat sa lalaki ng manlabag. Sa blahan, buslok nga na buga nimo. Aw, dili. Oy, kani siya. Dili ni panglaag. Sa ka. Bagay muram kag batang way buot. Buot nga pang ligo raman eh. Kana mo mag-brief, may gani kay na pay purol. Kumsam. No, biya ka nga. Ako bisa ni gituyo kay haron nga bisig nalimot na kabaman na makakita sa kanang. Hilang ay. Man kay buot. Maligos ko kadiyot ba kay bitaw. Gusto ta ko nga. Ako dai. Yung anay ra ni siya. Parang kuan ni god para panligo man eh. Nya. Tabangi ko dari glamba. Tabang na siya. Ay nga tibaw na din na siya nga. Sige man ang kag. Unsay imong laag-laago dito sa boss? Unsay mga to sa boss? Tibaw na biya ka nga. Kining trabahoan nimo. Dili na trabaho ng laki. Ang nga rin Ang na ako mababay. ka na mag-unsa ka sa ubos. Mag-unsa ka dito. Shoot ka na dito sa ubos karon. Mo sa? Mag-video me. Ano lang video? Daghang classes video. Sabi Video kay? ay. Video ba gatong salida ba nga? Kabantay ka tong salida nga. Moana lang. Magsige kag laag dito nya uli. Bulingon na sad. Bra mo gilalima na kag laba. Ako buktot kog nilaba aning mga sinina di mo maong tabang ako. Blaka. Okay, ang sam ka nga. Pagsara mo ng laba. Sa panagsang pero na. Bukot tagmid. Hindi ka palit og sabon. Made na ba? Made sa mga kabuang. Mid naman. Dili man tinood. Wag kapalit og purol. Buslot mong purol. Made ano? Ano siya sulton mo? Napay labador nga. Tinapakan. Nagbaw na yung nagpaila. Nadili kita ingon nga. Kwartahan. Ang ato, igo-igo ra para sa itong pamilya. Bukag ba na ng panlaba? Dili na angay ni mo ipa. Isir-siran mo na ako. Ay, imo ko na lugar na sa babae. Puti pag sinina, hindi ko bumilaba. Hindi mo saman, musugot ka nga mga tuko sa bas, hindi. Ana, unsa man ang ana. Man, musugot ka og mga tuko sa bas, di. Sugot mo ato sa musta. Ano naman? Di mo ning tiwason. Tiwason na mong puti. Kanang puti gid ha, nga pagkalaba. Dayon waswasan rin mo. Dayon ihay-hay. Usa ka kaadtog ubos. Tugay na kay na. Oy, nagpaabot na to ko mga kauban kay mag-video lagi may karon. Aw di ka kalakaw. Ay pag adtog to. Di ka masugo di ay. Oh, sige, waswasan ko na yung kining puti. Magtaro nga. Nya, pananglitan ang mahuman ako niya. Sabi gini mo rin. Ini tabakuha sa'yo na maguligot. Isip dili ni para sa mukha. Mabitaw nga dili gini mo. Mabitaw nga dili gini mismo yun nga mo. Mutabang ninyo aning mga trabaho kay. Mabasa punta. Oy, mabasa ta. Pertero ni sa'yo na. Oh? Na ako na magasya. Di makanlat na. Mao gani nga dili pwede ang mga laki ani kay mo biya ka. Oh, tanawar ko ni para pang laba ko ni lawasa ko no. Gusto ko puro. Para paligo man eh. Ma, nay bata oh, syagit. Dong. Dai dire kay malabat ang apel. Nya. De, len pe. Dali ah. Len pe to ali ba. Sa gato bitang kong mga kauban dai. Ilan mo kung daog-daog ganoon. Yung sila basta magkatapok, may daog-daog guni nila. Daogon ka nila. Umot nga nung tinga ako kay kadaadto na ko duol na ako. Turte na nilang kanang magpadung ba ko nila, di sila mo katawa. Pero pag padung na ako, katawa na sila. Ano ka na? Daog mo nga na.
Pagdawag na nga na. Oh, kapag abot na ko dito sa mong tapok, kalit na naghinom. Nya, muday ka mana imbes na magkatubang ni. Kalit na ganay. Di bahuan yung kay ligo. Ligo nga. Halos ang ganit kada minuto kung ligo. Binuto. Hadlog ka sa tubig gani. Dili. Akong nadunggan sa sukod gid ako kayo mga kauban. Ang anak siya nga. Action gyud sila takihid. Kaya nang ano, ako magikunon rin pinakagwapo sa namang butuha. Mo na siya mo na Parang manibawat ng balhibo na inyong. manibawat man. Nga tinuod mo siya na. Gwapo rin ka? Di pa ko gwapo. Bikam to nga gwapo ko. Ha? Bikam to? Kaya sus, dadi ka kuyab na ko diri tindagan na. Nya, di kam to nga gwapo ko. Di, kung to ang gwapo ka. Gwapo rin ka. Ah, di gwapo. Nya. Dadan, hinong kag uyab diri. Abin mo. Isugot ka ka. Unsa? Isugot ka og nay koy dadon diri akong uyab. Unsa na kay dadon dere? Ug makauyab ko pa nang tanda. Oh, ay mo dadon dere. Oh. Nakahimo ko gid ay kang ingon anak sa kadaghan sa imong mga anak. Upat ka bug imong anak. Yati rag. Uyab. Ano di kam to nga gwapo ko. Kayo mo maka nga baho ko koy ligo. Unya karon og moingon ko nimo nga nakuyab suko ka. Sus. Ambot lang. Surtir ka ni testinon nga natay dagang uyab. Nya, suko. May pawala na ka na konsultir eh. Nga na gid ay. Na. Yung ka, di kam to nga gwapo ko. Ikaw rin, gwa ka. Di ko maminyo. Sundukan na. Ano saan taon ka eh? Ikaw ba?